pasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan sa ko kigayunan nga makapahuway no. Dili man na pahuway sa dayon no. Temporary lang pahuway nga maka-energize ta kay the whole year straight ato ang buluhaton. So pasalamat sa ko sa Ginoo kay sa dihang nagunahon ako kisa may ato ang guest speaker nato sa ato ang Cebuano service no. Unya mao na nga ato ginang ko anong katong mga duol sa tong kasing-kasing ba, no? Mao to nakahuna-huna ako, wala inside ako huna ano wa na gilain akong makuha, no? Atong igsuon, atong pasalamatan ang Ginoo o ato ang nakailan na siguro mo ani, no? Dr. Emmanuel Henes mo'y modala sa atong pulong nung kanang kahaponon. So atong pagpakan atong buhi nga Dios mga igsuon. Salamat sa Ginoo. Hello. We're in. Sa wala, di pa ta makasugod mga igsoon na tuguti ko ninyo nga magpasalamat sa simbahan o labaw sa tanan sa atong Ginoo nga ako nakabalik na pud ko diri sa NRA Cebuano Service. Unya wala man nang utana si pastor ganiha kung kinsay may first timer no o kanunay ba siga aten kung ako ay pangutan-on si gawa. Ako ang kanang sigig kawa dire. Unya salamat pod ko sa Ginoo nga sa kanunay nga selebrasyon sa atong Pasko ni ako diri ninyo no. Inauton ta sa mga adlaw sa mga minatay diri pod ko og kaning mahal nga adlaw. Joke na ang ha kay base nga seryosohon ni pastor unya mong imbitar pod siya nako tinuod. Okay. Naa naman diay pero wala pa mo ang akong by the way, mga igsoon, salamat ko sa Ginoo nga nakahimo ko og anhi karon kay sa tinuod lang from the past few days dunay kay igsuuna nato nga naglisod. Unya timely po karong hapuna, nanawag na ang hospital o gikuha na gid siya sa atong Ginoo. If you may know, some of you here, kay member ni siya sa atong ministry, sa Soul Movers, no? He is Pastor Petrus Berquael. Si Pastor Petrus Berquael is a member of the Soul Movers. He is a South African pastor who is married to a Korean missionary. And he just passed away this afternoon in Sacred Heart Hospital. Na-admit siya the other day, Friday, and karon mga igsoon, for sure, naana siya sa kiliran sa atong Ginoo. Hallelujah. And I will just somehow having him a part of this message this afternoon. Actually, mga igsoon, alas 2 ganiyang hapon lang musta pa siya nako sa text message. O nagpaampo ko sa atong wali dire karong hapuna. Akong gingnan nga, you're gonna be okay, Pastor. You're gonna be okay. Salamat sa Diyos. By the way, para dili ta mga subo, mga igsoon, palakpakan natong atong Ginoo. Because it's a way of expressing and giving our manifestations, no? Ang atong kuan nga we are really victorious. Hallelujah. No?
So, karong hapuna mga igsuon, again, kung doon na tayo mga Biblia, before we start, atong ablihan ang atong Biblia. But if you don't have, kung wala ta, doon na tayo mga sitas nga i-post din nato sa atong slides. Okay? Atong ablihan mga igsuon ang atong Biblia sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 18, kutob sa 38. Taas-taas na yung mga igsuon. No? Chapter 1 of the book of Luke, verses 18 to 38. Kini si Lucas mga igsoon, usasa din siya ka mananambal, no? Usasa din siya ka doktor. Mauna nga, more or less, ang iyahang pag-istorya sa gospel, sa ebanghelyo, compared to other evangelists nila Mateo, Marcos, o ni Juan, si Lucas is quite detailed kung mag-istorya siya. Nindot kayo ni siya si Lucas na paminawon. Muna nga taas-taas ang atong teksto karon mga igsoon. Akong basahon. Verse 18 to 38. Og si Zacarias miingon sa manulunda, unsaon kuman pagkaila nga mahimo kini? Kay ako tigulang na ug ang akong asawa taas na kaayog panuigon. Ang manulunda mitubag kaniya, ako mao si Gabriel nga anaa magtindugan sa atubangan sa Dios. Og ako gipadala aron sa pagsulti kanimo og sa pagsugilon kanimo niining maayong balita. Og tan-awa ang manulunda mitubag kaniya. Okay? Verse 20. I'm sorry. Og tan-awa maamang ikaw og dili makasulti hangtod sa adlaw nga may tabo na kining mga butanga kay wala man ikaw mutuo. Sa akong mga pulong nga pagatumanon raunya sa ilang tagal nga panahon. Verse 21, og ang mga tawo nagpaabot kang Zacarias, og sila nahibulong sa iyang pagdugay sa sulod sa templo, og sa paghigula niya, siya dili na makasulti kanila. Og ilang nasabot nga siya nakakitag pananawon sulod sa templo. Og siya nagpadayon sa pagsinyas kanila, og nagpabilin nga amang. Verse 23, og sa pagtapos na sa panahon sa iyang pag-alagad, siya may pauli sa iyang balay. Tapos ni adtong mga adlaw si Elizabeth nga iyang asawa nanamkon og sulod sa 5 ka bulan siya nagtago nga nag-ingon, mao kini ang gibuhat kanako sa Ginoo sa mga adlaw sa iyang pagpanumbaling kanako aron sa pagwagtang sa akong pagkatinamay taliwala sa mga tao. Verse 26, og sa ikaunom kabulan, ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa kalungsod sa Galilea nga gihinganlan og Nazaret. Ngadto sa usa ka dalagang birhen nga pangasaw-unon sa usa ka lalaki nga gihinganlan ni si Jose nga kaliwat ni David. Og ang ngalan sa dalagang birhen mao si Maria. Verse 28, og ang manulunda miadto og miingon kaniya, kamusta ka, babaeng hinatagan sa grasya? Ang Ginoo anaa uban kanimo, dalaygon ikaw diha sa mga kababayenan. Apan siya nakulbaan
pag-ayo tungod sa gisulti kaniya og iyang gipamalandungan kung unsa kahay kahulugan ni adtong pangumustaha. Og ang manulunda miingon kaniya, ayaw kalisang Maria, kay naangkon mo ang kahimuot sa Dios. Og tan-awa magasamkon ikaw og igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki og siya imong panganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan o pagatawgon nga anak sa labing halangdon o kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. Versikulo 33. Og iyang pagharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. O si Maria nangutana sa manulunda, unsaon ba pagkahimo ni ini nga wala man ako'y bana? Ang manulunda mitubag kaniya, pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo o pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod ni ini ang bata nga matawo paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Versikulo 36, og tan-awa ang imong parinting nga si Elizabeth, bisan sa iyang kagulangon, nagasamkon usab og usa ka bata nga lalaki, og kini karon mauna ang ikaunom ka bulan kaniya nga giingong apuli. Kay sa Dios walay butang nga dili mahimo. Last verse 38. Og si Maria miingon, tan-awa, ako ulipon sa Ginoo, nga matuman unta kanako, kanang imong giingon, ug ang manulunda, may pahawa kaniya. Salamat sa pulong sa Dios. Mag-ampo ta mga igsoon. Amahan na mo nga langit nun, salamat Ginoo o Dios, sa imong mensahe Ginoo karong hapon, imong pulong Ginoo o Dios, nga klaro, nga nadungog na mo, Ginoo ugad. O gapinayunduman nimo kami, Ginoo ugad, sa imong mga gihimo, ni adtong mga adlaw, sa panahon, sa pagpanganak ni Kristo Jesus. Salamat o Diyos, kaning hapuna, Ginoo ugad. Nagaampo kami, O Lord, nga imo kaming pauslan, labi na ako, sa imong gamhanan nga baba. Ika pa ang matag-usang kasing-kasing Ginoo o Diyos nga madublihan ang ilang panabot, madublihan ang grasya Ginoo o Diyos, labaw sa tanan, magapuyo ka o magapuno ka sa ilahang kinabuhi. In Jesus' name, amen. Okay, pwedeng taasa mga igsoon. Ako ning gituyo aron makaingon ta nga human na ang atong wali. No, kay kinahanglan man gyud nato nga madungog ang istorya katong pagka-tawo ni Jesucristo. Sa diha nga natawo si Jesucristo mga igsoon, nakakita ta nga kaning naaman po di ay natawo nga iyang igawaw. By the way, before we continue mga igsoon, I want to greet you a Merry Christmas. Maayong Pasko kanatong tanan, atong pakpakan ng Ginoo. I would like also to greet those who are in the Facebook. Nagtuo ko nga kagamay raman ninyong naminaw. Pero wa ko kay baw nga tibuok kalibutan man di ni makagawas, no? Unya sa YouTube, no? Tig-abli kog YouTube pero di ko mo abli ani. Bitaw. Salamat sa Ginoo sa iyahang grasya nga nagitagaan kahigayunan karong hapon na po. Unya, magpadayon ta mga igsoon. Sa usa ka higayon mga igsoon, sa presensya sa Espiritu Santo, dunay mga panghitabo nga dili ta makatuo. Amen ba? Kana bang makaingon ta nga kaning
there is a change in everything and suddenly anything is possible. Kana mga imposible nga butang mahitabo. Mutuo ba mo ana igsoon? Amen. Okay. Kaning hapuna mga igsoon nakadungog ta no sa ehemplo nga na hatag sa ato sa pagkatawo ni Juan Bautismo o sa iyang igaagaw nga si Kristo Jesus. Pero during the time, duha ka-responde ang makita nato dire. Pagpakita ni Anghel, ang Arkanghel Gabriel sa ilang duha. Si Zacarias mga igsoon, nagpakita siya o walay pagtuo. Unbelief. Apan si Maria, gigakos niya ang saan nga gihatag kaniya. Sa ato pa mga igsoon, Mary, when she questioned Archangel Gabriel, wala siya magpakita sa wala siya mutuo. Nangutana man gani siya kung unsaon man eh. Sa ato pa, in her question mga igsoon, nagatuo siya. Pero apan si Zacarias, kung inyong basahon ang mga sitas nga nauna sa Lucas 1, si Zacarias nag-ampo ni siya. Nga tagaan silag anak sa iyang asawa nga si Elizabeth. Pero apan nag-ingon ang anghel, ang Arkanghel Gabriel nga, tumanon ang imong mga pangandoy sa Ginoo. Nagduda siya mga igsuon. Ingon ana bata usahay sa atong mga pag-ampo, nagsigitag pangayo, unya sa diha na nga mo abot ang panalangin, magduda di ay ta. Hallelujah. Amen ba? Okay. So, karon mga igsoon padayon ta, no? Unsa man, karon nga sa ulog ta kaning kapaskuhan, mga igsoon, before we continue with our text, mga igsoon, we have to be reminded sa pag-abot aning kapaskuhan mga igsoon. Napatay laing Pasko mo tong ingon nako ang katong pagkabanhaw, Paskong pagkabanhaw. Pero kani Paskong pagkatao. Mag-celebrate the Christmas and we expect each one of us to receive our gift. But actually, we already have the greatest gift. Christmas gift na gihatag sa atong Ginoo. Amen ba? Mauna ang Espiritu Santo. Well, moingon ta Kristo Jesus, maunay the greatest nga Christmas gift nga dadawat sa tao. Pero ato ni siyang tukion. Okay? Ato ni siyang tukion. Pero actually, Jesus Christ, Holy Spirit, and God the Father are one. Amen ba? Usara ni sila, mga igsoon. So the greatest gift or the greatest Christmas gift that we have ever received, or the mankind have ever received, is the gift of the Holy Spirit. Mauni siya, ang gasa sa Espiritu Santo, ang pangutana. Ato bagyod gidawat ni mga igsoon. Amen. Di ba? Kitang tanan gidawat nato. Katong dito sa pikas nga simbahan, wala. Kitang tanan gidawat nato ni mga igsoon. No? Because there is difference in saying we believe and we receive. Amen ba? Mutuo mo ana? It's one thing to say, I believe, and at the same time, I receive. Pwede mo tuo lang ta, pero wag yun di mo dawat. Amen ba? Amen. Okay. Klaro ba? So, ato ko nung tukion, ang mga sitas nga niingon ini. Common kaayo mga igsoon. John 1:12. No? Klaro kayo na, especially kung musier na tao gospel, no? Ingon diri apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iya ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. So, meaning, nituo ka o nidawat ka. Klaro ba? Amen. Okay. Sa diri nga sita sa pikas, sa buhat,
Kapitulo 2, versikulo 38, niingon si Pedro, og si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo, og pabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo, tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Actually, mga igsoon, I just want to share this thing to you. But I know, kahibaw na mo ini. Reminder lang. Kahibaw na mo ini, mga igsoon. Gituki ko sa in English ng Acts chapter 2, verse 38. Niingon dito nga, sa NIV version, sa New International Version, sa New Living Translation, o sa New American Standard Bible, niingon dito, sa diri nga phrase nga iniingon nga, ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo, it was translated there in English that you will receive the power of the Holy Spirit. Pero kung tukion nimo mga igsoon, diri sa New King James Version, o at the same time, sa American Standard Version, lahi, ingon ay, you shall receive the power of the Holy Spirit. Nganong lahi man ang verb nga gigamit? Libog no? Pero sige lang. Mawil ba na o musyal? Basta ihatag sa atong Espiritu Santo. Amen ba? O, pero kung tukion na mo, nimo, what is the difference between the shall and the will? Ang shall, mga igsuon, is first person. When MacArthur said, I shall return, unsa may pasabot, ana? Walay kasiguruhan. Naa siya'y intensyon nga mubalik because shall denotes intent. But if you say, I will return, sa ato pa mga igsoon, sigurado ni siya. Naagoy determinasyon. Ato lang na mga igsoon, ha? O, ayaw mo kalibog. O, basta na ang Espiritu Santo, ha? Okay lang gamay. Mao na siguro nga makaingon ta nga, ha? Mo ba? Tinuod na, Dok? O, i-share lang na ako. Kung di mo mutuo, okay lang. No? Pero, anong diri, I shall. And the New King James Version is something that naay murag duol-duol sa karaan nga teksto o sa translation sa Biblia. Amen ba? Mo na nga. Dito, gigamit niya shall. Okay. Ato na ng kalimtan, mga igsoon. Ano lang, mga side track lang na, mga igsoon. Sorry kayo, ha? Sorry kayo. Okay. Adto ta sa title, aning atong mensahe karong hapon. Ang title sa mensahe nato karong hapon na mga igsoon, ako nang isulti ingkong makapausab ang gasa sa Ginoo. Amen. Unsa may gasa sa Ginoo? Ang Espiritu Santo makapausab yun. Pero naay pangutana. Sorry lang kayo mo niya ako pangutana. Na Emmanuel na bagyod ka. Ako ning gigamit kaya pangutana pod minako mismo. Kung tinuod bagyod ni, nga gidaladala ra ba niya nako nga pangalan, unya, bisan ako, number 1 ko nga mudawat, ani nga pangutana. Amen ba? Okay. Na Emmanuel, na bagyod ka. Bahala na mo, kung moingon mo nga, murag sayop man na, Brad, nga ka ng pangutana, kay Emmanuel, God is with us, man. No? Ang Ginoo niya kanato. Mao ba? Sige, padayon ta. Una sa tanan, mga igsoon, atong tukion ang mga importante nga butang na kinahanglan masabtan nato o may bawan o will be reminded kung unsa gyud about the Holy Spirit, Espiritu Santo. Una, unbelief in the Holy Spirit always has consequences. Amen. Ang dili pagtuo sa Espiritu Santo, do natay ka adtuan anen. And now, what are the consequences? Most likely, murag, dili maayo. Sa lugar ni Zacarias, mga igsoon, nahimo siyang amang. Sa diha nga wala sa mutuo.
sa kay Arkanghel Gabriel nga maunay nagrepresent sa Ginoo atong mga panahon na. Unsay nahitabo ni Arkanghel Gabriel ni Zacarias na amang siya sa sulod sa 9 ka bulan. Kay ngano niingon man siya nga ambot lang wa man sa ihimo gibutang sa Biblia kung post-mature ba si Juan Bautista. Post-mature sobra 9 months. Kani mga babae nga nanganak diri kasabot mo anak. Wala man sa gibutang nga premature si Juan Bautista mo. Mao siguro na nga mga una siya glocos kay premature man pagkatao, kulang-kulang ba? Wala 9 ka bulan. No? Wala sa gibutang sa Biblia, pero ako lang ning gibutang mga igsoon. Kay niingon man dito, sa diha pa inigawa sa bata, hangtod sa mugawa sa bata, nahimo kang amang. And sure enough, nibalik sa maugyapon nga sitas mga igsuon sa kapitulo 1 mabasa nato diha nga nakasulti balik si Zacarias sa diha na naghinganlan ang bata nga Juan pagbunyag. Upon on the other hand, si Maria mga igsuon was overshadowed by the Holy Spirit. Why? Because he manifested belief in the Holy Spirit. Ang katong iyahang pagpangutana mga igsoon, it reveals faith in her heart. Wanting to know how. Saan man. On what way nga mamabdos ko nga birhen man ko. Pero in her heart, nakita man nga gatuo siya mga igsoon. Now, ato ning klaruhon mga igsoon ha. Ang kaning unbelief nga ingon nato di sa Holy Spirit, it is different from what we know as blasphemy of the Holy Spirit. Unsa man ning blasphemy mga igsoon? Blasphemy of the Holy Spirit, kung sabi ni saya pa, panamas-tamas, pamugal-bugal. Mauna kung kamo, bugal-bugalon mo, especially bugal-bugalan ninyo ang inyong pastor, o kinsa ba diha, no? Basin niya, kanang bugal-bugal na mo, apil ang Espiritu Santo, ha? So, bantayin na ninyo mga igsoon. Okay? We can see this in Matthew chapter 12, verses 31 and 32. Basahon na lang ninyo na, no? It talks about the only sin that is unpardonable, dili matagaan o kapasaylohan, ang blasphemy sa Holy Spirit. Dili ni siya pareho sa ingon nato diri nga unbelief sa Holy Spirit. Kay ngano, naa may mga steps nga agian nimo bag-o ka maabot sa blasphemy, to become blasphemous in front of the Holy Spirit. Unsa man ni siya mga igsoon? Progressive ni siya, dili ni siya one act, dili ni siya single nga kausa lang nimo buhaton. Sige-sige ni siya until such time nga maabot ka, makomplete nimo ang steps. And what are the steps? Mao na ni kaning kung sa in English pa, quenching. Unsa man ang quenching mga son? Palungon ni mong kainit sa Espiritu Santo. Na sa una Tesalonica kapitulo 5 versikulo 19. Basahan na ninyo mga igsoon, wa na nako giapil dire. Aron di ta maglangay. Pagpalong, unsa man ang mga higayon nga ingon ana. When do you quench the Holy Spirit? Kani laging usahay bisan pa kahibaw ta nga sulod na sa pulong sa Ginoo, na sentro na sa kabubuton sa Ginoo. Moingon gyapon ta nga dili. You are quenching the Holy Spirit, mga igsoon. The second step, grieving the Holy Spirit. Nagbangutan o pag nagbangutan mo rabag ka ng imong gipakasubo ang Espiritu Santo. Kanus aman na may tabo mga igsoon.
Outward na. Ang katong unang quenching is inward. Di rin mo ba? Sa imong kasing-kasing. Murag di ka mutuo. Nagduda ka. You are quenching the Holy Spirit. But this time, ang pagbangutan or pagpasubo sa Espiritu Santo, mga igsoon, outward di siya. Gikan mismo sa ato nga mga binuhatan. Atong mga sinultian, atong mga gawi. We grieve the Holy Spirit. So sakto ginausahay nga wala gyud mahimuot ang Espiritu Santo nimo. Nasubo ang Espiritu Santo nimo, brother, sister. Ikatulo, mga igsoon, resisting the Holy Spirit. Ang pagsukol. Giingna na ka nga ari ka dire sa Living Word NRA, wa gyud ka mo ari. Mauna nga ipabalik kag Pasko. Ha? Sukol man ka sa Espiritu Santo. Wag yung kamutuo nga naay buluhaton nga ihatag sa imuha. Amen ba? Unang ikatulo. Panaog ta. Dili ta pasaka, mga igsuon. Kay lisod man yung pasaka. Lahi man to. Panaog ni. Ikaupat, vexing the Holy Spirit, ang pagsamok-samok. Kanibang annoying ba? Kasagaran na ba nato ingunana? Kana bang saba kayo? Kanang samok kayo ba? Wala kaning kapahuwayan, no? So this is how you do it against the Holy Spirit. Pagsamok-samok, kaning basta, no? Mauna siya ang mga manifestation. And lastly, mga igsuon, kani ang dili nato gusto maabtan. Kaning despising the Holy Spirit. Kanang pagtamay o pagdumot. Nga maabot sa higayon, masuko na ka. Hasta ang imong pamilya, hasta ang imong asawa, hasta ang imong mga anak, imong dumtan kay ngano, magsigi man gihapon. Og simba. Mauni ang igsoon. Once you have reached this, mga igsoon, be very careful because you will have victory in the things you don't want to lose. I will repeat. Base niya man din na ugon ta sa mga butang na dili ta gusto nga pildihonon ta. Amen ba? Okay. Sorry kayo ha. Merry Christmas. Merry Christmas sa atong tanan. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Padayon ta mga igsoon. Ikadua, mga igsoon. Nga atong kinanglan nga hinumdumon. Bahin sa Espiritu Santo. Niingon, there is something missing in our walk with God without the Holy Spirit. Amen. Naagoy kaning kulang sa atong mga lakaw. Diha sa Ginoo, kung lakaw bagyod na sa Ginoo, kung wala ka nato ang Espiritu Santo. Now, anita diri mga igsoon. Let's differentiate. Kay base mo ingon yung mga Dok, or pastor na noon. Dok, ingon man nga kanang once nga mudawat ta sa atong Ginoo kay nituo ta. Espiritu Santo na na sa ato. Why question na? Naagyo na. Muna gitawag na indwelling of the Holy Spirit. Mupuyo ang Espiritu Santo kanato. Pero during that time lang, sa pagdawat niyo. Contrary, kanang giingon nga infilling of the Holy Spirit. Unsa man ang infilling? Sabi ni Isaiah, pagpuno. Naay diferensya mga igsuon para nako nga magsige lang kog inom og tubig. Compare sa mulangoy gyud ko sa dagat. Nya mo salom pa ko. Kay sigurado makainom gyud kog tubig. Buwa-buwa pagbaba na ko. Amen pa. Mo na pasabot sa diferensya sa indwelling o infilling.
pagpuyo sa Espiritu Santo sa ato o pagpuno pagyod sa Espiritu Santo sa ato. Actually, mga igsoon, niingon ang Biblia, no? Uli lang nako. Bahala mo diya, pangutanon na itong atong pastor. No? Many disciples, halos tanan nga disipulo, that followed Jesus Christ were not filled with the Holy Spirit at the beginning. Amen ba? Later, it came. Ano sa aman to? Pag-Pentecost. Pag-Pentecost. Makita ni mo dito, nag-speaking of tongues na sila. I'm not talking here, ha? Wala ko magwali diri kay atong giabiba ang mga Pentekostal. Lahi to sila nga relihiyon, di ba? Lahi to sila nga simbahan. No, we are talking here of the power of the Holy Spirit. And baptism of the Holy Spirit is really, really very true. Kung nangayo mo regalo karong Pasko, pinakanindot nga regalo sa tanan ang bautismo sa Espiritu Santo. Anyway, nahibaw man sa bud ko o nagatuo ko nga nakadawat na mo ana sa una. Pero dili man naingon nga dili na tamo dawat og usab. Amen ba? Dawat gyapon ta. Amen. Dawat mangani tag ayuda kada kwarter. Kasayo na mo mata talamban gud ni man ken. Akong asawa ngayon si tihul lang ko Idul-dul, dali magdita. Nindot ngayon, bro. Dindot kayo mga igsoon. Unsa man ang kalahi sa indwelling o ang infilling mga igsoon. Ingon sa Roma 5:5, og ang paglaom dili mo pahigawa kanato kay gugma sa Dios gikahuwad man nganhi sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gikahatag kanato. Mao na ang giingon sa Roma 5:5. Sa the moment nga kita ni tuo og ni dawat kaniya mga igsoon, ang gugma sa Ginoo na dawat nato. Mao na ang Espiritu Santo. This is the indwelling. Ang infilling mga igsoon, Galatians 5:16. Unsa may gisulti sa Galacia, ingon siya, apan ako magaingon, panagawi kamo diha sa Espiritu, ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. So you have to differentiate the flesh from the Spirit. The night and the day. Ingon ana na siya mga igsoon, ang pagsabot nato sa indwelling ug ang infilling. Para doon na tayo mapagawas ng mga prutas. No? Niya. Ingon ana siya mga igsoon. Unsa man ang diferensya nila karon mga igsoon. Ingon diri mga igsoon, kung ang pagpuyo sa Espiritu Santo, may tabo na siya kausa. Apan, ang pagpuno sa Espiritu Santo, just what I've said a while ago, nga pwede na ito usab-usabon. Kay repeated experience man siya. Okay? Amen ba? Only once lang po ang indwelling. Diha na siya diha. Pero maulagi, usahay lagi, atong i-quench lagi, atong i-grieve, atong i-resist. Di lang ta maabot sa tong despise. Amen ba? Apan, they are all available. Tanan naa sila for all believers. Indwelling of the Holy Spirit, infilling of the Holy Spirit. Available na siya. Tanan. Apan, diri sa infilling, diha lang na siya para sa katong mga nidik yun, duot yun di as Ginoo. Pero kita, kulang manggani ita og pag-ampo, kulang manggani ta og kani nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, no? Ma-intimate, we have to have experience in the intimacy of the Lord or the Holy Spirit. Adi yun na mahitabo sa atong infilling. Pero available na sa tanan. Unya mawagtang sad na. Titungod nga imo manggi pakauwawan ang Espiritu Santo. Apan ma-renew gyapon na siya mga igsoon, hallelujah.
Kay mga man tagkapasayloan mo na kanindot mga igsoon. 1 John 1:9. No, naagyapon mga igsoon. Now, unsa may diferensya niya? Kung na ang Espiritu Santo sa ato nagpuyo, posisyon nato na as a Christian. It's only a position, but it doesn't indicate journey or direction. Because infilling indicates direction. Kung asa tapaingon, mga igsoon. Amen? Okay, mga igsoon. Hinauton ta klaro ni ha. Ang ikatulo, mga igsoon. Salamat sa Diyos, hapit na tamahuman. Ang ikatulo, mga igsoon. Baptism in the Holy Spirit is what gives you dominion on earth. Timan-in ninyo ni mga igsoon. Mo na pinaka-importante. Actually, importante tatanan. Pero this is the most important thing that we have to remember. Because salvation only a passport to heaven. Hallelujah. Luwas ka, Brad. To, pero saon man, di man kaganahan mamatay pa. Puyo pa man tadis kalibutan. Yung saon na mo. Pag dominar sa mga yawa, ikaw may gidominaran. Amen ba? So kinahanglan nato ang bautismo sa Espiritu Santo, mga igsoon. Because, well, not us here. Ang katong mga naadto dito sa Pikas. They cannot have dominion on earth while they were living. If you have baptism in the Holy Spirit, mga igsoon, you will be more confident. You will be more joyful. Mahigugmaon ka. Manghinatagon ka, mga igsoon. Dili kay magsigilang ikaw ang naghuna-huna ang tagaan. Paghuna-huna po ng panghatag. No? Unya, you will have dominion among demons, against marital problems, against illnesses. Example, si Pastor Petros ganihang buntag, nakuyawan ni Mrs. Kaya nga no, mga doktor, good me, nakasabot ako kung sa'y diagnosis niya. By the way, ako lang ning isibya ninyo mga igsoon na, ato lang ning ikinasing-kasing para nato ning tanan. Ayaw mo kumpiyansa. Ayaw na lang ninyo ipanulti. No? Ayaw ninyo i-text brigade. Oo. Ang diagnosis ni Pastor Petrus is rabies. Gisulti na ako na ninyo kay para makatabang nato. Nga dili ta magkumpiyansa sa ingon ana nga sakit. He had a history of dog bite 6 years ago. Unya, giingnan lang siya sa tag-iya nga. Na-injeksyon na ni namong iro. Okay lang. Wala siya magpa-injeksyon. So this is a lesson for us, all people. Bisan pa inyong kaugalingong iro, pa-injeksyon yun mo. Kay ang rabies, once ka mo tapot ka nato, what takahibaw kung kanus amo gawas ang manifestation. Because the incubation period is 7 to 20 years. Apil na ning lecture, ha? Unya, once rabag yun nga mag-manifest ka og rabies, mayo pa matitanos. Kaya ang titanos, mabuhi pa ta sa titanos. Pero ang rabies, ambot, niingon mang literature na naman kung recorded nga nabuhi sa rabies dito sa Amerika. Pero sa tinuod lang, katong mga kuyog na akong doktor, mga internal medicine, kahapon, o mga infectious disease specialist, mga dugay-dugay naman sa ito nag-practice sa ilahang profesyon. Hasta ko nakakita naman ko anak, kay dugay ko sa iya. O, ginabuhi. Mauna ang ganihang buntag, 5:30 mga igsoon sa buntag. Natuog pa ko kay bag-o lang ko mga nahuman-human sa akong pagbuhat aning slides aron maari ko din ni karong hapon ninyo. Niring ang akong telepono.
Unya, nitingog ni ingon nga. Doc Manny, sorry for disturbing you. Uy, si Pastor Petros, nanawagan niya buntag. Nakuyawan ko kay nakasabot, gugograbis. Kung saan ikalag ba ni? Pero you know what, mga igsuon, na mag-face ang rabies. Total, wala naman, no? Na-face ang rabies nga mo-normalize ka. Pareho sa dengue ba? Ang kaning dengue, mawa ang fever. Unya ingno ninyo nga naayo ng bata. Pero that's the time nga maubos ang platelet. Remember, rabies o ang dengue, pareho rin sila mga virus. No? Okay lang ninyo, wala na ta sa buwali. Ha? Ako lang nigipuno, ha? Ako lang nigipuno. Okay. Anyway, hapit, human-human namang gyud ta. So, what happened di ay mga igsuon? Pagkahuman di ay atong hydrophobia o kanang aerophobia, kanang mahadlok sa tubig ba? Oh. Dili sa nang inyong silingan nga way ligo-ligo, dili na mao. Kanang di gyud mo mahadlok yung tubig mo kuan gyud kaning di gyud mo mainom unya matuluan na og tubig murag di ka ginawa kay pag transport namo niya sa ambulance kay dito man ko sa balay nila kuyog ang ako mga anak, no? Mao na nga bisan pa nga wala may mga samad, nagpa prophylaxis gud mi, nagpa-immunize gud mi. Kay pagkatulo sa uwan kay taliksik man bag-oy sulod sa ambulansya. Ningon siya, I cannot breathe. Sa to pa manifestation na di ito kay nabasa man siya sa uwan because of hydrophobia. Unya, what happened? Naka-text pa siya karong hapon, katong ingon ako ganyan. Nakasulti pa siya ganyang buntag. What I'm trying to say, mga igsoon, grabe ang Espiritu Santo niya. Dadawat niya. Kaibaw na siya. Niingon pa siya ganyang buntag na ako, Doc, my children are coming tonight. And we will be discharged in this hospital. We will go to Korea. Kay Korea naman yung asawa. And we will have our treatment there. Ingon ana, kapositibo siya. Niya, gigreet pa ko niya karon. Mga alas 2:30, bag-o ko ni Ari dire. Sa text message na ako. Siya, have a blessed Sunday, Doc. Tumotog itubag lang na ako. Nagpaampo pa ko niya. And kung please pray for the message this afternoon. In NRA, I will be the one to preach. You're gonna be okay, Pastor. You're gonna be okay. Being in Christ, mga igsoon, kita nga naata ni Kristo kanunay, upuno ang Espiritu Santo sa atong Ginoo, mga igsoon, is the most important thing, mga igsoon, sa atong kinabuhi, mga igsoon. Muna nga, di siya, it is not enough that we are saved. Para lang ni siya intrante sa langit, mga igsoon. Pero samtang ni at sa kalibutan, muatubang mangyuta sa mga problema. We can overcome only that. Being in Christ. Amen. Salamat sa inyong mga pagpaminaw. Mayong Pasko ka natong tanan. Mag-ampo ta, mga igsoon. Salamat, O Diyos, sa kahaponon, Ginoo o God, kay imong gihatag kanamo. Salamat sa pulong o God, nga ikaw nagpasabot kanamo kung unsa ka kaimportante kanamo. Lord, kung naami wish, naami desire for this Christmas, it is only the baptism of the Holy Spirit once again. We miss you, O God. We miss you, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come. Salamat, O God. Lord, panalanginin ng simbahan. Panalanginin sila, Pastor Nixie, Pastor Matt, Lord, nga mabuhat pa nila, huwag ang tanan, Lord, mga elders, mga deacons, mga members sa worship team, huwag ang tanan katauhan diri Ginoo, O Diyos. May they not only have a fruitful Christmas, but a fruitful walk in Christ. In Jesus' name, amen.